debate tali ni Brother Paul Alima og sa atong igsuon pod nga si Pastor Claro Magallanes sa Baptist Church. So karong gabi na inyo gining mabati mga brothers and sisters kay ayaw gini ninyo wag tanga sa inyong dunggan ug paano gini i-focus gini itutok gini ninyo kay lagi nindot kay ni kay dagko itag makuha nga kamatuoran ani di lang kay kuan di lang kay lingaw-lingaw lang kundi makakuha gyud manang mga maayong pagtulon-an ini kay kay ang topic nga paghisgutan ani ang true church. So katong mga nanguan sa pasabot ani ng nangita sa nagsiksik pas kamatuoran makakuha sila ng idea kung asa gid ang ilahang gustong adtuan. Okay, so karong karong higayon na ato ihatag ni Brother Paul para sa kuan kining pagampo nato sa dili pa tato sugdan na formal. Sige. Okay, mayong gabi sa tanan nato mga Okay, mayong gabi sa tanan natong mga listeners o televiewers atong programa ang Krusada sa Pagtuong Katoliko diin usa ka espesyal nga edisyon ang iyong madungog karon nga kagabhion. Dayon sa dili pa ta magsugod, mangangayo tag hinabang sa Ginoo diha sa pagampo. So sa mga Katoliko, pwede tang manguros o sa di pod Katoliko ato pong respeto ang ilang pagtuo. Sa ngalan sa Amahang, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat sa imong kaayo. Ikaw ang tinubdan sa kaalam, ikaw ang kamatuoran, ang kinabuhi ug ang dalan nga ngay subayon sa mga tao. Karong kagabhion Ginoo kami nangayo kanimong hinabang diha sa pinaagi sa pagampo nga imong lamdagan nga mohuna-hunag kasing-kasing. Labi na sa topiko nga among diskasan karon nga kagabhion mahitungod sa imong simbahan Ginoo. Nasayod kami nga ikaw nagtukod dugo sa lamang kasimbahan. O karon Ginoo ikasubo nga daghan nga mga pundok sa kalibutan ug ngani nalibog ng uban kung asa ni ining linibo ka mga pundok ang imong gitukod. So kining topic Ginoo nga among hisgutan karon hinaot mahimo kami nimong instrumento sa pagpadayag niining kamatuoran aron mailahan namo ang imong simbahan ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Ang simbahan nga imong gipanumpaan nga bisan panggahom sa impierno dili gayud makapildi kaniya kay nanaad ka man magauban kakanamo sa kanunay sa tanang mga adlaw hangtod matapos ang kalibutan. Blessingi Ginoo ang mga tao nga naminaw nga maka-cut-on sila niini o mobalik sila sa imong simbahan o puy-an nila ang maayong kinabuhi ang ebanghelyong imong gitudlo sa imong simbahan Ginoo. Kining tanan amo pagampo amo kining gipasalamatan sa ngalan ni Hesukristo nga imong anak uban sa panag-ambit sa Espiritu Santo Dios nga usa uban kanimo Amahan hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, welcome pag-usab. So atong i-welcome ato ang mga friends nga di akaron diri sa studio mga brothers and sisters. So di akaron sa ang mga dili sa debater si Brad kinsa ni siya? Ayen. Brad Ayin. Dilapin niya kauban ni Pastor Magallanes. Ang atong higala po nga gikas gawas na bago pa niabot si Brother Cesario Morposa. So maghabot tayo ni Brother Ray Puentes. Na si Brother Ray Puentes. Yang ato ang moderator karon mga brothers and sisters si GR, si Kuya J. Dapo diri si Brother RB o katong duha nimo ka mga brothers mga sa mga member po sa CCM, so mga crusaders po dato mga igsoon po mga brothers and sisters niya ato sang i-welcome atong mga higala karon diri nga sa ni join nato sa Facebook di matong klarong uban
si Kia, si Ria, si Edwel, si Remus Lugno sa Capiz, si Brother Edwel Mabanag, si Christopher Barquilia nga nakakaroon sa gawas, si Sister Cecilia Gallardo, si Glenn Amancia, si Brother Glenn, o si Brother Buboy, ni-view po sila nato karon. Ingon si Brother Edwel, maayong gabi, Brother Paul, Brother Sane, there is Brother Sane, Brother Edwel, o Brother Erwin, Brother RB, Magaway, Gogo, Catholic Crusade Ministry. God bless kaninyong tanan. O ingon si Mother, si Sister Cecilia, good evening mga brothers. Pagaubanan ka sa Dios nga makagagahom sa tanan. O God bless you all. Ingon si Brother Buboy Gakrama, God bless Roman Catholic. Okay, so si happy listening po ni Brother Nestor Bulunggon sa inyong pag-join. Salamat kasanan. So sa di pa ito sugdan, atong basahon atong roles mga brothers and sisters. So hatag sa mong statement, Brad Paul, sa para sa atong debate. So ato sa pastoryahon sa kadiyot si Brother Paul sa affirmative ug si Brother Claro Magallanes. Okay, Brad Paul. Okay, once again, maayong gabi sa tanan nga nagtanaw o naminaw nining programa. Kinitimaan nga interesado kita nining nindot nga topiko nga atong pagdebatihan karong kagabi. Una, mahitungod sa tinuod nga simbahan. Mahitungod kini sa proposisyon nga akong iproibahan karon. Pamatud-an ko nga ang Catholic Church maong matuod nga iglesia kagitukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. So paminawan ninyo kamong mga Katoliko nga naminaw o sa mga dili sab Katoliko ato sab silang gidapit nga maminaw niining maong topic o sa ako pong pinangga nga kaatbang niining mong diskusyon si Pastor Claro Magallanes o sa iya po makauman nga mga membro siguro nga nagtan-aw pod karon. Maayong gabi o God bless kanatong tanan. Okay, si Pastor Claro Magallanes. Okay, daghang salamat. May gabiis na ang giisip nga usa ka nakong oportunidad nga di maka imo na po sa pag shares kamaturan sa Diyos. Giimbitar ko ni Brother Erwin kay tungod niining kalihukan, debate. So, wala na ko balibari o mao nang among team ang matudan ng tidod nga iglesia o ako karon negative ko. Bali ako'y mubungkag sa pamatuod ni Brother Paul. O inaot nga kining atong isigutan walay personalan ini. That is for truth's sake. No? We do this for truth's sake. Kay tagbusan nato ato ba magid sa Dios, di minata malikaya na kung kinsa gyoy maka pamatuod sa matag usa kanato nga sigurado kita mga tubang sa Dios. Nga din ang atong gibarugan tinuod gayud. So mo na nga kining atong gibuhat karon pagpangita lang gyud, pagsusi lang gyud sa kamatuoran. So giisip ta ko nga dako nga oportunidad kining mao nga higayon karon. Daghang salamat. Okay mga brothers and sisters, ato ipahibalo ni siya duha ni sila ka topic ang ilahang paghisgutan Truth Church gapon. Karong adlaw ang unang mo pamatuod nga tinuod nga gitubo ni Kristo ang Roman Catholic Church. Dahil ang pagkasunod Martes ang pamatuod po nga tinuod nga gitubo ni Kristo mao si Pastor Claro Magallanes usa ka siya Baptist. So in general pastor no, so dili individual Baptist. No. So in general. So apil na mo ani tanan Bible Baptist o sa klase nga Baptist, missionary Baptist, sa all Baptist apil kay pagpamatuod ni pastor. Okay, so ato sa pastorahon ato ang moderator sa rules. Kay may gabi sa tanan, no? O natay mga regulasyon nga dapat itong sundo na sa kining debate karong gabi una. O sa pa mga higala,
maka-appeal po no ang mga kanang viewers sa itong pangutana, pero moingon na si Don Erwin kung kanus ata pwede nga mangutana. So anyway, natay ato nga bisan ato mga regulasyon na karong gabi una. Okay, una. Kanang ang proposition sa nato mga kaigalaan kani ang pamatud-an nga ang Catholic Church or Roman Catholic Church mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Sumala sa Biblia o mga referensya. Okay, mao kana itong proposition. O atong regulasyon sa lagtugi una. Adunay duha ka tag 20 minutos nga barog ang mataghabig. No? Tag 20 minutos sila. Og sundan sa tag 15 minutos nga pangutana ug tapuson sa nga summary sa mataghabig. Din ang katapusan nga mohatag sa summary mao ang affirmative side nga mao si Brother Paul nga Roman Catholic Church. Ikaduha, ang mga pangutana ibase lamang sa tema. So, ang mga pangutana nila mga igsoon, mga higala, nga bahin ligapon sa tema nga True Church. O sa inyo po pagpangutana niha, no, kung gusto po ng mangutana, dapat po nga base po sa itong tema. No, sakto ba ko, Pastor Brad, no? No, base po sa ito, at least dili ta masaag ba dayhan ay ang atong padulngan. Ikatulo, dili mo lapas sa minuto ang mga pangutana o tubag. O ikaw pa itong kinalasan mga higala, maka-object dayon ang ngadto sa moderator ang mataghabig kung dunay paglapas sa regulasyon nga gipirmahan. So ako ay ang mahimong moderator nini, so ako ay magtanaw kung kinsay nakalapas sa atong regulasyon sa atong lagtugi karong gabi na. Salamat. Okay, so mao to siya rules and regulations sa atong debate. So katong gusto mo tana bahin sa atong topic nga True Church, pwede mo papasupot ang daag mga message din ato nang basahon or ato bago ni nila before sa rebuttal nila. Okay, so sugdan na nato. Pwede na ang mataghabig. Okay, so una na to ang 20 minutos nga pagpabarog sa affirmative nga pamatud-an ni Brother Paul Alima usa ka Katoliko nga ang Katoliko or Roman Catholic Church mao tinuod nga gitukod ni Kristo. Okay, so time start. Okay, daghang salamat no sa atong tinahod na timekeeper o sa ato pong tinahod ng moderator. Atong timekeeper si Brother Erwin Ebarita o sa atong moderator mao si Brother Agapito Cabasora o ingon man sa akong kaatbang ni ining mong diskasyon si Pastor Claro Magallanes. May gabi ipod kami mo Pastor sa imong mga kaubanan sa tanan nga naka-tune in sa atong Bisdak Radio Online, sa tanan nga nakakonek karon sa internet. Maayong gabi o welcome sa atong tema, sa atong diskasyon. Pamatud-an ko nga ang Catholic Church mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o mga referensya. Sa ato pa kining akong proposition karon, ako ning pabarugon sa duha ka lig-on nga haligi, Biblia o mga referensya. Sa Biblia, usa ka klarong kamatuoran nga ang atong Ginoong Kristo niadtong mianhi sa kalibutan nagtukod gyud siya og usa ka iglesia. Sa San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18, miingon ang atong Ginoo kang Pedro sa Greek language, Soe Petros kai epe tutete Petra oikodumisu moten eklesian. Ang gisultihan ni Hesus Kristo niini
taliwa sa 12 ka apostoles mao si San Pedro. Mingon siya kang Pedro nga ikaw mao si Pedro. And upon this rock I will build my church. Wala mo ingon ng atong Ginoo nga I will build my churches. Klaro, tinaw ang giingon sa atong Ginoo nga magtukod ko I will build my church, meaning numerically one. But as of now, pwede nang daghan na sa mga pundok sa tinuuhan. Daghan ang matinuuhan nga naglutaw o sila po miangkon nga sila maong tinuod nga iglesia. Although ila man ang right nga moangkon, libre man ang pag-claim. Pero sa kamatuoran nga atong tugkaron o atong sayron, taliwa sa daghan mga simbahan na existido nining tuig 2018, asa man dinhi ang gitukod ni Kristo niadtong mideclare siya kang San Pedro nga I will build my church. Kay kini nga church gipanumpaan ni Kristo. Et porte infere non prevalebon adversus iam. Nga bisan pa ang ganghaan sa imperno, in other translation, bisan pa ang kamatayon, dili gayod, makadaog ni ining iglesia nga iyang pagkatukuron. Kay nanumpa ang atong Ginoo sa siyang mosaka sa langit. San Mateo 28:20, I am with you all the days until the end of the age. Sa ato pa, kini nga simbahan, di gyud kini mawagtang. Magpadayon kini latas sa kasaysayan. Sa ato pa, doon na kini record sa history. Kung ang iglesyang gitukod sa atong Ginoong Kristo muhangtod siya sa tanang nga mga katuigan, sa ato pa doon na kini mga record sa history ang iyang existence. No nang miingon si San Pablo sa Efeso Kapitulo 3, versikulo 21, daygon si Kristo o ang iglesia hangtod sa tanang katuigan, sa tanang nga kaliwatan. Meaning ang simbahan, ang iglesia gitukod ni Kristo, mupadayon kini hangtod sa kahangturan. So, ang iglesia ni Kristo, iglesia Katolika o ang Baptist Church, puro may nagkaoyon nga si Kristo nagtukod o sa lamang ka iglesia. Dayon mooyon po ang Baptist o ang Katoliko nga ang simbahan may exist yun siya sa centuries. Kaya doon ako'y librong dalano kang Dr. Carol, ilaman po ning establish nga ang simbahan existido yun sa kasaysayan. So both Catholic o Baptist nagkauyon ni ana. Ang walang namo kauyon ni karon kung kinibang Catholic Church tinukod ba ni Kristo o dili mo ng subject matter karon sa debate. So, kung ang iglesia mula hutay hangtod sa kahangturan, meaning doon na siya record. O doon na siya identity to identify kung asa ni nga church na karon nga itong gitukod ni Kristo na itong first century. Una na kung kutloon nga referensya sinulat dili sa Katoliko ni nga author. Ang nagsulat din ng maong libro, mao si ang author na ining maong libro nga akong unang basahon, mao si John Young. John Young is a canon of York Minster and a member of the General Synod of the Church of England. So kining akong aning libro nga akong kutloon karon dili kini Katoliko. Membro kini sa General Synod of the Church of England. O so may iyang giingon din sa iyang libro din sa pahina 169. According to John Young, dili Katoliko nga author, there can only be one church spread through all generations and throughout the world,
for which the Greek word is Catholicos. One holy, Catholic, and Apostolic Church. So according ni Janyang sa iyang librong Christianity, matod niya dunay usa lamang ka iglesia. O kini nga iglesia mi kaylap kini sa tanan nga kaliwatan ngadto sa tibuok nga kalibutan. Og ang Griego nga pulong niini gitawag kini og Katoliko. Sa ato pa, ang usa ka iglesyang gitukod ni Kristo bisan sa mga dili Katoliko ilang giangkon nga kining iglesia nga usara nga mikaylap sa tanan nga makaliwatan, sa tanan nga parte sa kalibutan, Katoliko ni. Matod sa dili Katoliko nga author. Nganong nakaingon man sila nga Katoliko ang iglesia, ang gitukod sa atong Ginoong Kristo, ang iglesia usara. Kay iglesia ang gitukod sa atong Ginoo, dili man kay gitukod sa atong Ginoo nga ang iyang scope is lokal. Ang iglesia gitukod sa atong Ginoong Kristo mao kinang iglesia nga ang katuyuan sa iyang pagmugna niini mao man ang ahensya sa kaluwasan sa tanang nga mga tao. Mao nang ang simbahan na gitukod sa atong Ginoong Kristo alang sa tanang kanasuran, meaning universal ang scope sa church. Meaning ang nature sa simbahan na gitukod ni Kristo Katolika, meaning universal. O kining pagka universal sa simbahan na gitukod sa atong Ginoong Kristo, diha na ni. Diha na kini sa kabubuton sa Ginoo sa iyang pagtukod. Ngani miingon man siya sa iyang mga apostoles, panlakaw kamo sa tibuok nga kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Meaning ang scope sa church sa gitukod ni Kristo makailapon kini o tibuok nga kalibutan. Mao nga gikan sa Jerusalem sa iyang origin buhat 8:1. Kay ang iyang location, ang iyang roadmap pakailap man sa tibuok kalibutan, mao nang gi-special good sa Ginoo ang iyang pagsugo sa iyang matinun-an nga dili lang kang ilang pagwali taman na sa Jerusalem kundi sa Samaria, sa Judea ug hangtod sa kinatumian nga dapit sa kalibutan, sumala sa Buhat Kapitulo 1 versikulo 8. Ug dinhi sa Buhat Kapitulo 23 versikulo 11, espesyal gud nga gilitok sa Ginoo ang dapit nga Roma. Buhat Kapitulo 23 versikulo 11. Ayaw kahadlok ingon nga nagapamatuod ka kanako dinhi sa Jerusalem, kinahanglan mo pamatuod ka usab kanako didto sa Roma. Meaning ang simbahan dili lang kay lokal lang sa Jerusalem, kundi modangat usab didto sa Roma. Miabot ang panahon sumala sa history. Dinhi sa history, World History by O'Brien, page 112 o 79, atong mabasa ang kasaysayan sa kalibutan. 179, 112. The headquarters of the church founded by Christ were established at Rome. So ang iglesyang gitukod ni Kristo, ang iyang headquarter na establish dito sa Roma. Kaya nahitabo sumala sa Mateo 23, 37-38, ningon ang Ginoo nga tungod ni atong mingon ang Ginoo nga ang balay mahimong binayaan. Dayon kining balay sumala sa
Unang Timoteo 3:15, ang balay mao man na iglesia sa Dios. Mahimong biniyaan sa Jerusalem. Mao na nga miingon ang Ginoo sa Mateo 21:43 nga ang paghari sa Dios ihatag sa usa ka nasod nga didto mamunga sa mga bunga niini. Mao na from Jerusalem miadto ang simbahan ngadto sa Roma. O dito sa Roma, sumala sa kasaysayan na establish ang headquarter sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, gitukod sa Jerusalem, apan pagdangat sa Roma, didto gi-establish ang iyang headquarter. Ngano man, kay lakip sa plano sa Dios sa iyang kabubuton ang Roma. Sumala sa Roma Kapitulo 1, versikulo 6, hangtod sa 8, sa may giingon ni San Pablo. Kamo nga ana sa Roma gitawag sa Dios aron maiyan ni Hesukristo. Gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. So ang Roma apil gyud sa pagtawag sa Dios nga maiya sa Dios, nga mahimo kining katawhan sa Dios nga iyang gihigugma. Versikulo 8, alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Meaning ang Roma apil kini sa kabubuton sa Ginoo from Jerusalem to Rome. O dito sa Rome, according sa history, na-establisar ang headquarter. Dito tukura ang origin sa Jerusalem, pero dito ang headquarter sa True Church sa Rome. Kay apil di ay sa plano sa Ginoo, sumala sa balaang kasulatan nga ang Roma maiya sa Dios og mahimong iyang katawhan, og diha sa Roma makaylap daw ang pagtuo sa tibuok kalibutan. Mo ning universal katolika. Asa ang Roma ang gamiton nga mahimong mokaylap ang pagtuo sa tibuok kalibutan. O kining Roman Church mo ni ang gisulatan ni San Pablo. Even ang mga protestante nga mga translator, for example sa NIV, kung imong basahon ang introduction sa NIV sa letter to the Romans, mo nang imong mabasa sa letter to the Romans according to introduction sa NIV ni nga Bible. Ang letter to the Romans, sinulat ni Paul, gi-address dito sa Rome. Kinsa may recipient din. The original recipient of the letter were the people of the church at Rome. Paul originally sent the entire letter to the Roman church. Sa ato pa doon na kay Roman church. Even pa sa panahon ni St. Paul na ning Roman church, even sa 1st century. O kining Roman church, mao man ni ang gilutos na simbahan. Sumala ra po sa kasaysayan. Din his World History by O'Brien, page 136. The principal reason why the Roman state tried to crush the church was a political one. For such a government cannot permit an organization like the Catholic Church to exist. So meaning, existido na gyud ang Catholic Church. Mo nang si St. Paul, misulat siya ang recipient ang Roman Church. Ang pangutana, kanang Roman Church nga gisulatan ni San Pablo, di ba ay natinukod ni Kristo? Kung dili na tinukod ni Kristo, kinsa may nagtukod sa Roman Church? Kanang Roman Church nga recipient sa letter ni Paul, sa dihang nagsulat siya sa Romans, letter to the Romans in the 1st century, asa man na ron? Kaya ang simbahan man ka, di man ka mahanaw. Kaya miingon man si Kristo, bisan pa ang kamatayon, ang ganghaan sa impyerno, dili gud makabuntog. Asa man ang Church of Rome, ang Roman Church,
sa panahon ni San Pablo nga iyang gisulatan nga gihigugma sa Dios nga mahimong iya. Dako na nga tulubago nato kung nila mo admitir nga ang Roman Church sinukod ni Kristo. Kay kung mahitabo nga ang Roman Church nga naa karon sa Roma nga mao kini ang gipamatud-an nako nga gitukod ni Kristo ug di kana mao. Nan magnita kami kaninyo karon asa man ang Roman Church nga tuwa pod sa Rome. Mahagbong na karon kaduhan ang iglesia sa Roma. Iglesia gitukod ni Kristo nga tinuod nga wa mahanaw o kining Roman Church among gipasakupan. The same raman in tao na sila. Nga church, kay nanumpa man si Kristo, nga bisan pang kamatayon, bisan pang gahom sa impyerno, dili gyud makapildi kaninyo. Mo nang kami admitido o konbiksyon namo, mo nang gipamatud-an namo nga kining Roman Church Catholic tinukod kini ni Kristo, kay kung dili ni tinukod ni Kristo, mapugos kamong tubag kinsa man day nagtukod sa Catholic Church. Sumao ka na usa sa mga tubagunon na pangutanan. O gipamatud-an sa history. Doon naman tayo daghan mga ebidensya. Daghan ang mga pamatuod sa ebidensya. Nagdala ko karon dinhi og at least 1 dozen. Isa ka dosina kalain-lain nga mga encyclopedia isip pagpruiba nga ang Catholic Church mo kini ang gitukod ni Kristo nga simbahan. Webster Dictionary, page 79. Catholic, a member of a Christian church tracing its history back to the apostles. Kanang Katoliko, mo kana ang Christian church nga makatrace back sa iyang history ngadto sa mga apostoles according to Webster Dictionary. The Book of Knowledge, Volume 16, page Last 3 minutes. Last 3 minutes. 287. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years. The church may be described as the society that Jesus founded. Kinsay nagtukod sa Catholic Church according to the New Book of Knowledge? Jesus Christ. Grolier Universal Encyclopedia, Volume 5, page 106. Catholic Church, the Divine Society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of the Pentecost. Unsa daw ning Catholic Church? Divine Society founded by Jesus Christ. The World Almanac and the Book of Acts, page 704. Roman Catholic founded by Jesus who named St. Peter the first vicar. World Almanac and the Book of Acts. Kinsay nagtukod sa simbahang Katoliko? Si Kristo. International Encyclopedia, Volume 5, Volume 15, page 520. There are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder. Dinhita sa Pilipinas. The Philippine A Unique Nation, History of the Philippines by Dr. Sonia Saide and Dr. Gregorio Saide, page 123. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. 1 minute lang. This religion was Asian in origin, founded by Jesus Christ in Palestine. Kinsay nagtuko daw sa simbahang Katoliko according ni Sonia Saide o Dr. Gregorio Saide? Si Kristo. Dinhita sa Webster Concise Encyclopedia, page 276. Jesus Christ recognized as the founder
of the Roman Catholic Church. Pagkadaghan ng mga ebidensya, lain-lain nga mga author, lain-lain nga mga libro, nagpamatuod sila nga kining simbahang Katoliko gitukod kini ni Kristo. Og why historyano nga nag-ingon 10 seconds. na kini tinukod lamang tao, mao nang karong kagabion pinangga ko makaigsuonan, napabarug ko ang tema ng Iglesia Katolika, tinukod ni Kristo. Kay kundi kini tinukod ni Kristo, kinsa may nagtukod ni ini nga tao. time na. Okay, pabalo sa nato mga brothers and sisters. So katong nagputol-putol ko no ang Facebook. So adto mo sa kuan mo tanaw sa YouTube. So kay klaro dito, walay problema sa YouTube mga brothers and sisters. Sa katorang nagputol-putol ang uban po clear man po kuno ang Facebook kuno. Pero okay ra. So karon padayon ta. So areta sa cross examination mga brothers and sisters. So 15 minutos ni siya nga panon Kuya J. Pangutana ni Pastor Claro Magallanes kadto ni Brother Paul Alima. Okay? So ato lang isip pila ni ka minutes ang kuan? 15 minutes. I mean pila ka seconds ang kuan? Ang 15? 60 seconds. I mean 60 times 15 15 times 60. di na ko kabalo. A minute, kung alas seconds na. Pag-sit mo ko dire. Wala na ko Seconds sit. mo. So 15 Ang imo na lang bro, by minute, kay 1 minute man ang question, 1 minute ang answer. ay So by 1 minute na lang ang imo kuan. 900 no? So, ay, ano ako. So, time man, pag-yapon ako, bro. 900. So, sakto no? 900. Really? Sakto. Day bright tayo ng brother. Okay. Sige, 15 seconds nga question. 15 minutes. 15 minutes nga question. Then 1 minute ang answer. Oh. O ang question, 1 minute. Okay? So, time start sa question. Daghang salamat ug mayong gabi Brother Paul. Akong kaatubang karon ug nanggibis-tanan nga niya karon. Mga kaigsunan akong tahas mao ang pagguba sa iyang proposition nga gibarugan. Ug unang pangutana mao nga imong giangkon nga ang Katoliko nagpasabot og universal. Ang Katoliko ra ba, ang Romano Katoliko ra ba mao ay nagbarog ingon nga Universal Church? Ang akong proposisyon, gipamatud-an ako nga ang simbahan nga Katoliko tinukod ni Kristo. Kung doon na may uban nga universal, angay po na natong susihon kung makapasar ba na sa tinukod ni Kristo. Okay. Basta ang ditukod ni Kristo nga simbahan, universal, meaning makailapon sa tibuok kalibutan, og dunay klarong kasaysayan gikan sa panahon sa mga apostoles, matrisbak og ako kining giproybahan nga mao kini ang Iglesia Katolika sumala sa mga ebidensya. Why problema na nang imong giingon nga ngalan nga universal? Wa tay problema na kung universal po sila, bahala sila. Basta akong giproybahan din ang Katoliko nga simbahan nga universal, nagawas nga universal, gipamatud-an sa history nga tinukod sa atong Ginoong Kristo kansang headquarter tuad dito sa Roma, sumala sa ebidensya. Okay, daghang salamat. So, sumala sa imong giaso, gisaysay nga ang universal, dili gid na pasabot nga ngalan na siya, kundi maunay kinaihan sa simbahan ingon nga kinatibukan. Sakto. Usa sa mga kinaiya sa tinuod nga simbahan ang iyang pagkahimong Katolika. So daghan pag mga kinaiya sa tinuod nga simbahan apan niining debatiha sa akong first stand, gipruibahan nako nga ang gitukod ni Kristo nga Iglesia Katolika. O kining iglesia mapruibahan sa mga ebidensya nga mao kini ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kung dili kini tinukod ni Kristo, dako nga tulubagon kung kinsay nagtukod nining pinakadakong relihiyon karon nga existido sa Roma. Okay, daghang daghang salamat. O ang imong giaso, gisaysay, gitrace nimo ang church ngadto sa Roma.
iglesia sa Roma. Di na to deny na nga na iglesia sa Roma. Akong pangutana karon, doon na pa ba laing mga kaiglesiyahan gawa sa iglesia sa Roma diya sa Biblia? Dunay daghang iglesia na atong unang siglo. Nga ni ako nakagisultihan nga ang origin gyud sa tinuod nga iglesia sa Jerusaleman. Wa man ko midinay og dili na may atong topic ang pagpahilabot ni atong iglesia nga outside sa Roma. Pero kay imo man nagi-question kanako, dunay daghang mga iglesia. Pero espesyal ang Roma kay naapil kini sa plano sa Ginoo. Buhat 23:11 nagpamatuod kamo kanako sa Jerusalem, moadto pod mo Roma. Roma 1:6 hangtod sa 8, ang Roma gipili sa Dios nga mahimong iyang katawan, gihigugma sa Dios og diha sa Roma ang pagtuo makaylap sa tibuok kalibutan. Mao nang giproybahan nako nga kanang Roma nga gipili sa Ginoo. The same kana sa Roman Church karon existido. Sorry pangutan. Okay. So, na ay mga kaiglesiyahan gawa sa iglesia sa Roma, sumala sa imong tubag. So, kining maong kaiglesiyahan gawa sa Roma, kada sila giisip nga kinatibukan nga kasimbahanan or universal church. Sakto. Ang mga iglesia nga imong giingon bro nga existido ni atong unang siglo, ang isa sa mga milahutay mo kining Roman Church. Ang uban nga mga iglesia ang imong giingon sama sa Jerusalem Church, nawala naman sila. Pero ang Roma, sa ako nang giingon, apil kini sa kabubuton sa Ginoo sa iyang plano. Buhat 23:11, Roma 1:6 hangtod sa 8, nga siya ang gamiton sa Ginoo nga instrumento nga ang pagtuo mo kaylap sa tibuok kalibutan. Way mabasa sa Biblia nga iglesia sa Efeso giingnan ni sa Pablo nga mo kaylap diha kaninyo ang pagtuo sa tibuok kalibutan. Solido nga Roma ang gitumbok nga ang pagtuo mo kaylap sa tibuok kalibutan. Meaning, ang Roma, ang gamiton nga sentro, instrumento, nga mahimong mo spread ang pagtuo nga Kristiyano sa tibuok kalibutan sa iyang iglesia. Sunod pagutana. Okay, matun pa ni Apostol Pablo dito sa iglesia sa Corinto, sa versikulo 13, kay pinagi sa usa ka espiritu kitang tanan, mga Hudiyo o mga Grisyanhon, mga ulipon o mga taong gawas na bautismuhan ngadto sa usa ka lawas o kitang tanan gipatuhop sa usa ka espiritu. Kini bang tanan na langkob sa tanang mga kaiglesyaan? Apil lang ang iglesia sa Roma? Sa ako nang giingon, sumala sa Roma 1:6 hangtod sa 8, ang Roma, ang pagtuo, mukaylap sa tibuok kalibutan. Mao na ka nang giingon ni mga ubang mga iglesia, doon na koneksyon sa Church of Rome. Wa ta magayon nga wa nato na sa inigar nga mga kaiglesia. Ana sa unang mga iglesia. Pero sa ako nang giingon, sa mga iglesia nga imong gipanglitok, ang iglesia sa Roma mao ang may lahutay niining ituig 2018 o kana nga Roman Church, Disyembro na sa Roman Church, nagisulatan ni San Pablo sa iyang letter to the Romans. O kana iglesia ang atong topic, tinukod na ni Kristo. Ang imong katungdanan karon ang pagnigar nga dili kini tinukod ni Kristo. Ang imong mapangutana wala magbungkag sa proposisyon 10 seconds. nga akong giprebahan. Sunod pangutana. Okay, so nga pangutana mao imong giuyunan nga daghang mga kaiglesiyahan dili lang kay iglesia sa Roma. Sa ato pa nagpasabot nga kaniadto nagkahiusa kining tanan nga mga kaiglesiyahan. Ay iglesia sa Roma, Corinto, tanan sila nagkahiusa. Nagkahiusa kay parte man sila sa usa ka iglesia gitukod ni Kristo. Apan ang Roma espesyal. Ngano man, Roma 1:6 hangtod sa 8, gipili gitawag sa Dios nga iyang katawhan o pinaagi sa Roma masangyaw ang pagtuo sa tibuok nga kalibutan. Meaning ang Roma ang sentro sa matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo human nga nahanaw ang Jerusalem kay gisulong man ni General Titus niadtong 70 AD. Nabalhin sumala sa history by O'Brien, the headquarter of the true church
founded by Christ, were established at Rome. Asa daw ang gitukod ni Kristo nga iglesia, ang iyang headquarter sa Roma. O mapamatud-an ang buong Biblia. Mapamatud-an. Roma 1:6-8. Walay supak ang akong ipamatuod 10 sa seconds. Biblia ug referensya. Sunod pangutan na. Okay, sunod yung pangutan na mo. So, imong giyudan nga nagkahiusa silang tanan nga mga kaiglesyaan kay usa ra gyud ka iglesia ang gitukod. So nagkausa silang tanan. Objection, Mr. Moderator. Ang iyang katungdanan pagguba sa akong Okay, proposisyon objection. pagpamatuod-an nga ang akong pagpamatuod na kining Catholic Church gitukod ni Kristo, ang iyang pangutana wala mo Objection pa so kay ang ato is paguba sa Truth Church nga mao ang Roman Catholic. So ang ato ni is yung panguta is taga siya dapat focus sa pinakasentro. Ang akong ipasabot diya sa akong pangutana mao nagkausa sila apan naay panahon nga nagkasiak sila, nagkabungkag sila. Mao na to nga Objection, Mr. Moderator. Hindi mo na ito. Mr. Moderator, objection. Time stop. Ato pastor is kanang unsaon yung pag katulad ta focus sa pinaka sayang gibarugan nga ang Roman Catholic may True Church kay imong pangutanan nako is imong pasabot is nagkayusa sa una karon nagbuwag-buwag, so which is murag day out of kung ano ta kanang context which is ang imuha is pagguba lamang nga unta, supposedly pagguba lang sa iyang baruganan. Okay. So di na lang nato apilon ang mga umbrella sa mga another churches. So focus lang ta sa tong tema nga sa imong part nga unsaon nimo pagpamatuod nga dili tinuod nga ang Roman Catholic Church may tinukod ni Kristo. Okay, sa gisaysay ganina nga So, time, or sa one, okay, time na. time na. Question na. Ang gisaysay ganina nga dili lang English sa Roma. Laway mga kaiglesiyahan. So usa sila. Universal Church. Objection, So let's Mr. focus sa wala ko'y labot atong iyang Oh. gigon uban nga iglesia. Ako dali ang Catholic Church Oh, Catholic, ang atong focus topic. na ta. Okay. So isip affirmative ang akong katungdanan pagpabarog kung ako man yung nabarogan nga proposition, ang iyang katungdanan pagguba nga di ni tinukod ni Kristo. Patay labot ni atong So ana pastor, ato lang kuan lang ang imo mo god gusto ni mo ipagawas ka pero siya katong mga siyempre ang Catholic Church sa pasabot ni Brother Paul sa akong nasabtan sa imo pagsabot na sila yung mga umbrella. So gusto ni mo nga pasabot ni Brother Paul nga asa na to sila. Pero ato wala tay pakialam ato sa uban nga mga churches nga wala na karon. So let us focus lang sa imuhang barugan nga unsaon nimo pagguba sa baruganan ni Brother Paul as a Roman Catholic nga kanang representative unsa pagguba sa iyahang baruganan nga ang Roman Catholic mao'y tinukod ni Kristo. Di lang ta magbase. Bro, hapitan ako maguba. Hapitan ako maguba. Kini na kuan. Padayon ta basta Nakoy focus purpose ata. ato. Nakoy purpose ato. Kay ang gisulti diri ni Di panahon nga mag-say-say siya. Panahon Dili, niya sa iyang pangutana. Pangutana lang yun. Ang gisulti Kaya- din ni kaya- Adjutant. Mangutana mo kung man ini. Ingon ni Apostol Pablo sa Roma, Iglesia sa Roma, Kapitulo 11, versikulo 20, tinuod ka na, sila gipamutol ang Jerusalem Church ug ang Iglesia sa Israel. Tungod sa ilang pagkadili matinon, apan ikaw nagabarog pinaagi lamang sa pagto, busa ayaw pagpaitas, hinuna pagbarog nga madlukon, kay kung wala gani sila kaluy sa Dios na ikaw usab dili niya pagkaluyan. Sa ato pa Brad, kinatibukan nga Iglesia. Excuse me, Pastor, kaya nga no, mag-say-say namatay nga 20 minutes. Well, anyway, kana imuha, which is correct daw sa ako, pero ngadto na namusod sa imong 20 minutes. Karon napamunta sa 15 minutes sa pagguba sa iyang baruganan. Kanang imuha, pwede ra na during sa imong 20 minutes, after any question, pwede na nimo ngadto na masod sa imuha. 1 minute ba na akong time Pero ang imong pangutana sa akong is- pangutana? kanang Wala ko man nasukwahi kakong 1 minute. sa
sa iyang nga baruganan kay kana ngadto na sa imong 20 minutes nga istorya. Kay tagal kag time pero dili na siya pwede kay pungot kay ma-out of context man ta. Focus lang ta nga unsaon ni upag kanang prueba nga dili tinuod nga tinukod ni Kristo or dili tinuod ang Roman Catholic Church nga tinukod ni Kristo. Ang imuha ang imong istorya karon adto lang na sa imong 20 minutos nga pag kanang imong baruganan nga dili tinuod sila. Dili tinuod ang Roman Catholic Church. Okay. So karon sa next Okay. question So, na dili tinuod. Pastor. Question. So continue time. Okay. Dili tinod ang iglesia sa Roma, nga iglesia sa Ginoo, tungod kay sinaputol. Ang pangutana karon Brad, naputol ba ang iglesia sa Roma sa relasyon sa Diyos? Wa gyud naputol kay sumala sa Roma 8:37-38 bisan pa ang kamatayon, bisan pa ang mga anghel, bisan pa ang paglutos, dili kini makaputol sa akong gugma kaninyo. Wa naputol. Sunod pangutana. Ay mong giangkon nga naputol ang Jerusalem Church. Wa ba'y posibilidad nga ang iglesia sa Roma maputol? Wa ko mag-ingon nga naputol ang Roma dito ang origin, pero sa ako nang giingon dunay misyon ang Ginoo buhat 23:11 nagpamatuod kamo kanako sa Jerusalem, moadto kamo sa Roma kay naay plano ang Dios sa Roma nga mahimo kining iyang katawhan, maiya kini kay iya kining gihigugma og diha sa Roma ang pagtuo makaylap sa tibuok kalibutan. Roma 1:6-8. Wa ako mag-ingon nga ang Roma na putol kay ang mga Hudiyo sa Roma nagkatagman sa tibuok kalibutan sa Jerusalem nangadtong uban sa Roma og dito sa Roma gigamit sila sa Ginoo sa pagpakaylap sa pagtuo sa tibuok kalibutan. Okay. Pangutana. Wala kami ingon nga naputol ang Roma apan si Apostol Pablo nagingon, napasidaan sila nga maputol ang Roma. O yun ganyan. Asa man na sa Biblia, imo mabasa Ako nga na naputol. ibasa kanina. Okay. Nga kamo sa pagkaputlon sama sa Jerusalem Church. So si Apostol Pablo gigasulti nila. O yun ganyan. Dili na mo topic nato kay kana nga topiko. Ang context niya na dili na referado sa Roma, dito na sa Jerusalem. Nga ang mga taga Jerusalem sila o dili na kabahin sa akong topiko. Ang akong pagbarog din nga giproibahan nako sumala sa Biblia nga ang iglesia gitukod ni Kristo mo na iglesia Katolika og dili gyud na siya maputol kay kung maputol na makakday si Kristo nga ang iyang iglesia mahanaw di ay pinaagi sa kamatayon o ganghaan sa impierno giubanan ni sa Ginoo. Kung imo na uyunan isupak nimo ang inyong trail of the blood nga libro nga wa gyud maputol ang simbahan gitukod ni Kristo. Pero di yun ka nga ang Jerusalem Church na putol. Sa ako nang giingon, ang Jerusalem Church, dito ang origin sa simbahan sa Ginoo. O dili ni mo topic na to. Ang atong topic, ang Iglesia Katolika, tinukod ni Kristo. Kung sa man ang nahitabo sa Church of Jerusalem, sa Acts chapter 8 verse 1, kaya dito man yung first location, doon na may panghitabo nga nahitabo nga gisulong na itong 70 AD, pinaagi ni General Titus, ginahimo mang bihag ang uban. Mo na ang Church of Rome, ang Church of Jerusalem, kay gilutos man sila, ang uban nangadto sa Roma. Kay doon ay purpose ang Ginoo from Jerusalem to Rome. Pahalag ka to Jerusalem, nangawa na to sila dito kaya ang uban naaraman gihapon sila kaya nibalhin man sila dapit sa Roma wa siya pon maputol o mahanaw. Okay. So, sa matod mo, ang iglesia sa Roma ra gayud ang nakapadayon. Wala ba gyud laing iglesia nga nakapadayon gawa sa iglesia sa Roma? Sa ako nang giingon, dunay mga iglesia nga uban gawa sa Roma. Ako nagkaginom nga na sa Efeso, doon ay mga iglesia kaniadto. Pero ang nahibawan, ang spotlight sa history nakapokus sa Church of Rome.
O kanang imong giingon nga uban nga may iglesia dili na apply sa akong topic. Out of topic ka diha. Ang atong diskusyon ang Iglesia Katolika kung tinukod ba ni Kristo. Mo na imong barogan karon, imong supakon, tinukod ba ni Kristo dili. Ayaw na panghilabot ato wa na ko apela proiba. Okay. Akong gipamatud-an karon, akong gipasabot karon nga ang Iglesia sa Roma, Iglesia Romana Katolika, dili tinukod ni Kristo Jesus gumikan kay naputol siya sa relasyon sa Ginoo. Yun kanina. Objection wala to Right, kaya relasyon. ganito na nagkwa sa kwan sa imuha karon is morartag ka ng motugot baka mutuo baka nga tinuod nga iglesia ang Roman Catholic Church or dili ana the focus. Well anyway ang imuha katong karon nimo pwede ra to sa imuhang 20 minutos nga iprueba nga dili tinuod. So karon na line question Brad, Pastor. Okay, ang akong gipasabot manggod nga dili lang ang iglesia sa Roma ang naa diha sa Biblia. Objection may sa Adto na sa imong pagpasabot sa pangutana Sa kabinuto na nga akong pangutana, wa pa ko mangutana. Naghanay lang ko unsaon nako sa pangutana. Oh sige, ato is kanag direkta ta sa question. Anyway, during sa imong pagpasabot, katong imong mga karon sa imong introduction sa imong question, ngadto na nato isugod. So anyway, dito ta direkta ta sa question kung tinuod ba or dili ang Roman Catholic Church nga tinukod di Kristo. Ano ta mo focus para at least di ta malubog pagayo. Well, anyway, namkay 20 minutos. Okay. So, ang iglesia sa Ginoo na ay mga ilhanan. Usa sa ilhanan yung gisulti ang bunyag. Ang ipan baptism sa Iglesia Katoliko, hao ba na? Dili, wala ta magkuan ka baptism church Brad, ilhanan sa simbahan. Ang markas simbahan. dahil na kay ang Mo man ang ila kung tinuod bagisa nga usa na siya simbahan. ka doktrina sa Romano Katolika nga to is pag-prove lang sa claim ni Brother Paul kung tinuod ba nga ang Romano Katoliko tinuod ba nga simbahan nga tinukod ni Kristo or dili. Sumala sa Biblia o sa So referensya. well, anyway, kada siya kanang imuhang pagpasabot tagaan ti ka panahon sa imong 20 minutos sa karon napamunta sa oras sa pagpangutan sa pangutan nga unsa ni pagubak kung tinuod ba or dili. So well, anyway, sa 20 minutos kana ipagawas ang imo tanan. So, ang iglesia Katolika Romana timali nga kana siya kamo Sa gitawag pangutanan ay mga pastor. ahera ko mangutana. Premise pa na ako. Ahera ko mangutana. 1 minute na lang ang... Okay, ang Romana Katolika mao ba ang iglesia nga gisaaran ni Kristo Jesus sa Matthew 28:18 ngadto sa 20? Si Kristo nagsaad sa iglesia nga mohangtod-hangtod sa kanturan. Ang iglesia sa Roma gikan pa sa panahon sa mga apostol existido na o naglungtad hangtod karon. Asa pa man daing lain gisaaran? Wa na may lain nga existido nga iglesia sumala sa akong giingon ang Catholic Church ya maka-trace back sa history sa mga apostoles. So klaro nga ang pag-exist sa Iglesia Katolika hangtod in 2018 usa na naka-prueba nga ang ginawa mamakak sa iyang panumpa. Kay ang Iglesia sa Roma mao ka na ang timaan mamakitang prueba nga wa na makak ang Ginoo sa iyang panumpa nga ang iyang iglesia gituko dili mahanaw. Sa ato pa pasalamat mo ng Iglesia Katolika naglungtad hangtod karon kay mao na makita ang ebidensya nga wa na makak ang Ginoo. Okay, time. Okay, ato pebalo mga brothers and sisters kung mabati ta sa Bisdak Radio apps. Sa atong wala pa yung mga apps diya, so pwede mo ma-download sa ato ang Play Store ang Bisdak Radio. Onya mabati po ta sa YouTube, i-search lang ninyo ang Bisdak Radio Live sa YouTube. Okay, so malato ang question ni brother ako ni Pastor Claro Magallanes. So karon ari na po ta sa 20 minutos kapahayag ni Pastor Claro Magallanes. Okay? Okay, daghang salamat. Maayong gabi, Brother Paul. Gabi, Brother Red, mga ibistanan.
Ang akong tahas karon mao ang pagnigar, pagbungkag sa gipamatud-an gibarugan ni Brother Paul nga ang Iglesia Romana Katolika mao ang gitukod ni Kristo Jesus nga iglesia. Ang iya nga unang rason mao nga kini mao ang iglesia gitukod sa Ginoo gumikan kay Catholic siya nga church or universal siya nga church. Mao na ako siyang gipangutana ganina kung doon na baylain nga Catholic Church or nag-believe og universal church. So wala kayo siya mo hatag pagtagad ato kay ang iya ang Roman Catholic Church gyud. Mga kaigsunan naay gani ang gitudlo ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 12 versikulo 13 nagingon siya kay maingon kay pinaagi sa usa ka espiritu kitang tanan. So universal church ang kinaiya, ang Katoliko dili na siya ingon ngalan lang kundi kinaiyahan sa iglesia. Nga kining iglesia sa Ginoo sa kinatibukan gitawag siya og universal. So, kung mayon siya nga Roman Catholic Church lang ang nakapasar sa Universal Church, dili insakto. Kahit naayo ba mga iglesia nga nagbarog po nagtupod nga ang iglesia Universal Church in nature. Gani sa sunod pa man ako ni pabarugan pero na ako'y record din nga ang mga Baptist churches na believe the church is universal. So dili lang Roman Catholics Universal Church kanang Iglesia Katolika gikan na niini nga iglesia gisultan ni Apostol Pablo nga Roma. Ini nga iglesia sa Roma. Iyang gi-invoke ang saad sa Dios nga magpabilin siya hangtod sa kahangturan. Ako siyang gipangutana sa Mateo 28 kung ang iglesia sa Roma ba ang gisaran niya. Dili ang iglesia sa Jerusalem. Ang gisaran niya, wala pa iglesia sa Roma. Unang Mother Church. Wala pang iglesia sa Roma. Layo pa kayo ang iglesia sa Roma. Ang iglesia sa Jerusalem. Pero matod pa ni Apostol Pablo, giputol ang iglesia sa Jerusalem. Naputol sila. Ngayon na baka ko na Diyos, basahon na to sa Hebrewanon. Hilagnihan ang sala. Ituyuan gid nila ang sala. Sa Hebrewanon, 10:26, ug ngadto sa 31 na ingon sa Apostol Pablo, nga nailalom sila. Mahukman sila sa Diyos. Nahukman yun na putol. Karon mingon siya. Ang iglesia sa Roma nagapadayon, dili maputol. Oh, giputol gani ingon sa Apostol Pablo, ang tiunay nga mga sangag. Giputol man gani sa Dios, wa man gani kaluy sa Dios. Kamu pa hinoon, yung gisumpay lang. So, ano mga kaigsunan, nga, dili la, kining iglesia sa Roma, usa lang siya kabahin. Usa lang siya kabahin. Matod pa ni Apostol Pablo, diya sa unang Korinto 12:27. Kay kamo, so, ang gitumbok niya ang iglesia sa Korinto, kamo. So, dili, kita, kamo. Ang iglesia sa Korinto, mao ang lawas ni Kristo. Ug ang matag-usa kaninyo bahin ini. So, ang lawas ni Kristo, ang iglesia sa Korinto, bahin lang sa universal body. So, muna nga, ang iglesia sa Roma, bahin lang sa universal body. Daghan kayong mga kaiglesiyahan da. Na ay nagsaway, mingo na ang mga Hudyo. Sorry.
Ingon ang mga Hudyo, nawala inyong Ginoong Kristo. Wa niya makabig ang Israel. Ako silang itubag. Wa bitaw makabig ang Israel, but the whole world was conquered by the gospel of Jesus Christ. The whole of Europe, kadaghan kayo tibok. Naingon si Kristo Jesus, ang mga hintil, mudawat kaniya. Si Kristo Jesus, gihatag sa mga hintil o gidawat siya sa mga hintil. The whole of Europe was conquered by the gospel of Jesus Christ. Usalan dito ang iglesia sa Roma. Galacia, Corinto, Thessalonica. Si Apostol Pablo, nakabig niya, si Pudens ug si Claudia. Si Claudia, anak sa hari sa Wales. Gidala nila ang gospel sa Wales. Nakabig ang Wales. Nadala dito sa England. Nadala dito sa Germany. The whole of Europe was conquered by the gospel of Jesus Christ. Ang Roma, iglesia sa Roma, bahin lang ni adto. Pero kadto sila tanan giisip nga kinatibukan ng mga kaiglesiyahan sa Ginoo. Itawag sila og Universal Church. Mao kana nga naingon siya kay kamo iglesia sa Corinto, mao ang lawas ni Kristo. Ang matag usa ka ninyo bahin niining universal body. But pasabot ang matag lokal nga iglesia, isip nga lawas ni Kristo nga bahin sa universal body. Ang matag lokal nga iglesia, independente, self-governing, way makabuot nga laing iglesia. Subot pasabot, ang members sa universal body are the different local assemblies. Different local assemblies. Kaya naman, ang Espiritu mao'y nagbautismo kanila sa usa ka lawas. Apan ang local nga lawas, mao'y nagbautismo kanila sa tubig. Mao na nga na membro sila diha sa usa ka local nga lawas. Subot pasabot, ang local body is body na siya kumpleto, probahin sa universal body. Sa maragod sa Trinidad, nagtuo man ta Baptist o Katoliko, parehas ang nagpagtuo sa Trinidad. Ang usa ka Diyos, padayag niya sa nagkalain tulo ka persona, amahan siya Diyos, lahi siya sa Ginoong Kristo, lahi siya sa Espiritu Santo. Apan sila, usa ka Diyos. Sama po niya na, ang matag local body. Iglesia sa Roma, iglesia sa Corinto, iglesia, bisan asa sa whole of Europe, usala sila kalawas ni Kristo, pero nagkalain-lain ng mga assemblea. Mo na'y concept sa sakto na Universal Church. Ang concept sa Roman Catholic Church, iglesia ra sa Roma. O to ang ilang concept sa Catholic Church. Pero ang concept sa diha sa Biblia, matod pa ni Apostol Pablo, gawas tanan. Muna akong gipangutana si Brother Paul, kung ang iglesia sa Roma, wala ba maputol? Isa wala yun. O, naputol ang Jerusalem Church. Tanawa na to sa kasaysayan. Nahitabo. Masubok kayo nga pamalandungon, nahitabo ang gitawag og Inquisition. O sa matong Inquisition? Mr. Moderator, objection, dili ni paghisgot sa Inquisition, paghisgot ni paguba ni sa topic about sa akong pagpabaro kung kining Catholic Church ba tinukod by the Cristo o dili. So, Dili ta mahisgot. Anita focus sa Inquisition o ban pa. Pastor, sa kwalata sa kato pag-uba lang ta kay, well, anyway,
Kaya lahi naman tama out of context na Wala tanap. mo out of context, Brad, kay matod mo ni mo ganina, diha sa mo 20 minutos, i-explain mo na siya. I-explain mo base na po sa pagguba. Lagi, ang pagguba na po niya, Brad, usaran mo kay iglesia sa Roma, pero sa kasaysayan, daghan sila. Mabitaw nang ipangutan na siya, kung nasiak ba ang mga kasimbahanan, yan dilim sa mudawat, ana, ang kasaysayan, nabuak sila. Nagkabahin-bahin sila. Mm. Usay hinungdan, nga nagkabahin-bahin Tango lang sila. to Excuse me, kaganina ang sabot ninyo nga walay labot Oh. mga dapit or kanang sa to pamahayag about sa mga sa to mga katong ganina ang gisabutan ba nga dili labot ang ang mga mga sud sa iglesia sa katong mga palahubog, mga naghandautan o mao na sabot ninyo mga Lagi, ganyan. pero ako mong purpose ini, Brad, ipakita na ko sa iya sa kasaysayan nga dili la iglesia sa Roma ang nag-exist, Oo, nga pero- nag-perpetuate. So pwede mo siya para exist pero katong Pero dili na nimo gisabutan appeal. ninyo, ang gisabutan ninyo nga Dili na to actually ang kuwan. mga sulod sa iglesia so dili siya pwede na i-omit na to, Pastor. So, ako lang pasabot din ni Brother Paul nga doon na yung mga kaiglesiyahan gawa sige, sa iglesia sa Roma. kana. Okay, Pasabot hindi na. natin sigutan to. Oh. Pero akong ipasabot Ano din nga, doon na mga kaiglesiyahan gawa sa iglesia sa Roma kaya nagkasiyak lagi sila. So, hindi na siyak, hindi na natin ito sigutan. Okay. ay lang tong mga Okay, mga- okay. I-omit So, lang to, i-omit nagkasiyak sila. Okay. So, muna nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo Jesus, universal siya, apan sa dagan sa panahon, ang Universal Church nagkasiyak, o ang usa sa siyak niya na, ang Roman Catholic Church. Dayon, dunay Greek Orthodox Catholic Church. Subot pasabot ang kinatibukan nga iglesia nagkasiyak. So dili lang Romano Katoliko ang nagtuo, ingon nga Universal Church daghan pod gawa sa Romano Katoliko. So nag-existar na sila hangtod karon. So ang pangutaan na karon, kinsa may tinuod ana nila. Siyempre, ako susunod, ang baptismo ang ko, kami nga tinuod. Ako nang probahan nga ang iglesia sa mga baptismo po ang tinuod, nagbarog niya na. So, ang gibarugan ni Brother Paul, mawala nga, kato yung lokal nga iglesia sa Roma, mawala ito nag-exista. Pero sa kasaysayan, daghan kayong mga kaiglesia nag-exista gawas sa iglesia sa Roma. Usa lang sila. Pero, siyempre, dili mo magdawat sa ilhanan sa tinuod nga iglesia sa sama sa ang gingon ang bunyag man yung dawata to ilhanan man na sa pagka-iglesia sa Ginoo daghan man kayo mga ilhanan usa niya na ang panggobyerno diha sa iglesia congregational man jud dili man jud hari-hari way labaw diha si Kristo la labaw diha. So mo na nga ang practice sa Roman Catholic, supak ang ipasabot niya. Supak siya. Dinhi sa gitudlo sa Biblia. Muna nga, siya, matud pa ni Apostol Pablo, akong basahon og balik, naputol siya. Oo, tanawa ra gud, oh. Dinhi sa Roma Kapitulo 11, versikulo 20. Tinuod ka na, sila gipamutol tungod sa ilang pagkadili matinuohon. Apan ikaw nagbarog lamang pinaagi sa pagtubo sa ayaw pagpahitaas. Oh, mao na'y kinaya sa iglesia sa Roma, mapahitason kayo. Mapahitason kayo. How? Siyempre, Roma, sila ang haud kaniadto. Nakabig to dito ang iglesia, pero how kayo ilang kinaya? Mapahitason kayo. Sa kasaysayan, si Polycarp,
dito siya sa Asia Minor. Kanang iglesia diha sa Efeso, Laodicea, daghan pa nga tukod. Siya may gila nga leader dito. Gipatawag siya sa pastor sa Roma. Nagisgot sila may tungod sa Passover, may tungod sa Easter. Matud pa ni Polycarp, gikan siya kay John, nagtuo siya sa Passover. Mga ilang gusto ato nga, kita nga Gentiles nga simbahan, mag-practice ta sa Easter, dili sa Passover. Ang mga Hudyo raman to. So, doon na sila panag-iusa kaniya to. Pero ang iglesia sa Roma, hawd kayo siya. Mapaytason kayo siya. Muna nga, sa dagan sa panahon, daghan siya. Daghan kayo siya mugna nga mga doktrina nga supak yun diri sa balaan nga kasulatan. So, muna hinungdan nga, diputol siya sa Ginoo. Tungod kay mapahitason siya. Nasa'y pagtuo, wala'y problema niya na. Ang Jerusalem Church, nawala ang ilang pagtuo. Wala na sila musalig kang Kristo Jesus. Na-offended sila, sumala. Sa Isaiah 8:14, nahimong kapangdulanan si Kristo Jesus sa ila. Ang gitanaw nila nga Mesiyas, wala makaluwas sa ila. Wala makahatag kanila. O kalinaw, wala makatukod sa gigarian sa Israel. Wala na sila mutuo. Naputol sila kay sa pagkadili matinuon. Pero kining iglesia sa Roma, mapahitasun pud kaayo. Hawad gid siya kaayo. Kung objection, Mr. Moderator, nasa atong regulasyon nga pwede maka-object gilayon kung wala na kini misimang na kini sa tema, no? So na sa atong gipirmahan. So kini iyang pagsaysay karon, wala na siya motunong sa subject matter sa tema. No. So pabalik ka siya Mr. Moderator sa topic. Ato ka doon na Brad kay ni si Magagamay balik ta sa katong sa punto na to nga so na to pag guba. Ako ipabato na to. amo ti purpose sa paguba nga hinungdan nga ano nga naputol siya sa mapahitason mo to siya. Kada. Oh, mabita ta ang gibasa. Di na ta mulap mo kuan mo simang gamay at least straight ato dagan sa to. Lagi kay bingon lang ta og mao na siya niya magpabuta bungol lang ta nga sa hinungdan wa ta kay bao. No, unsa nalay mahimo na to. Magtulan ta nga wa ta kay bao. Blind faith. Magtulan ta nga sunod-sunod lang yun. Wala nga, atong gisgutan diri kay sa ako nang gikawon, usa ra ka iglesia gitukod si Ginoo. Tinuod ang iglesia sa Roma natukod na si Ginoo, pero dili ra siya. Kadaghan kayo mga iglesia, pero usa ra sila kalawas ni Kristo. So ang ipamatudan ni Brother Paul nga ang iglesia sa Roma mo'y mikuyanap. Wa ko mag-question na akong paguba din naputol sa ingon sa Jerusalem. Mo na dili na sa iglesia sa Ginoo. Kay usa naman ang iglesia sa kanadto. Nya ang pamatudan niya nga ang iglesia sa Roma ra gyud. Mo'y nakapadayon kasaysayan nabita tay sumala sa referensya. Dili ra siya daghan kayo. Daghan kayo mga kaiglesiyahan gawa sa iglesia sa Roma, tunod, bantugan jud kayo ni. Dako, kayo natabang ang iglesia sa Roma. Bantugan kayo. Ito lang sa unahan na, dito na nakita ang diferensya. Pero kini mong iglesia, mao'y nagpreserba ba sa manuscript? Kini nga itong manuscript, kini original, dinhi, nini nga iglesia. Kasi Apostol Pablo, unom sa katuwing diri, nagminister. So asa man karong manuscript, gisulat niya ang tanan niya mga episode dito sa Roma. Gitago. Niya mga bantugan man kay ni mga tao din Nag-preserve ba ang manuscript? Wa mahilak din iglesia sa Roma. Kanaw ba mga manuscript? Mga tao na nagasuwat ana.
ilang ma-reproduce ang manuscript. Pero kining iglesia sa Roma, na-preserve gini, bantugan kay Brad. Ako mo, musumpa ka na. Pero dili rang iglesia sa Roma, daghan kayo. Mo na gipawaton ni Paul usara. O may ingon sa Apostol Pablo, kitang tanan, alala, ang usa tanan. Dili ba hitabo nga ang usa tanan? Daghan yun nalambigit sa tanan. Dili lang kay ang iglesia lang sa Roma. So, mo na mga kaigsunan nga kini sila tanan usar gina kaniyadto. Usa na iglesia sa Roma. Pero mao lamang ang maong iglesia sa dagan sa panahon dito na nakita ang pagkasiyak-siyak nila. So, mo to, dili naman tama kaisigot sa hinungdan ni Ana, pero mo na'y nahitabo sa kasaysayan. So, karon kinsa pa man ang ato nga, unsaon na to pagsusi, kung kinsa gyud tinuod nga iglesia, kay usarar lagi. Ya, daghan na kayo, matud pa sa statistics, 33,000. Ang mga Christian denominations, ano ang gana? Sana kanila punita, no? Pero akong pamatudan, kana sila nahilalom sa Baptist nga simbahan sunod Domingo. Ilalom na sila. Ang Romano Katoliko, usa na sila. Mingon, diha sa usa ka Pope, sa tingalan niya nga, ningon siya nga, walay kaluwasan diha sa iglesia. Gawa sa iglesia Romana Katolika. Mga kaigsunan, ang kaluwasan nato dili diha sa relihiyon, na diha kang Kristo Jesus. Muna nga ang tanan nga naa diha kang Kristo Jesus gibautismuhan ngadto sa usa ka lawas. So 3 minutes, last 3 minutes. dili ra ang iglesia Romana Katolika. Usa lang sila. Rumona nga sa dagan sa panahon, o pasidaan ni Apostol Pablo, huwag mo na itong gisusi karon kung natuman ba kini nga pasidaan. Kung giputol man ang Jerusalem Church, Mother Church sa gito, so why katarungan? Tungod kay sila mapahitason. Sa ilang pagkamapahitason, dagang pa ilang ipambuhat sa kaubanan nila mga kaiglesiyahan. So, ang maong butang, gikan kay ako man magbungkag na dili ini personal kundi sumalagid sa kamaturan ug sa kasaysayan. Mao man akong tahas, man ayaw mo suko-suko kay man ako. Murag sa ato pa kontrabida ko karon, no? Kanya akong gibuhat akong role ingon nga kontrabida. Mao bita na sa maglagot ana mga kontrabida. Ay kalami na dukduko na mga kontrabida, labi na may kay muda. Oh, mo na akong taso na lisod. Sunod si Barpol na po yung kontrabida. So, ano na mga kaigsunan? Usatan tanan. Ingon nga lawas ni Kristo, dili lang Roman Catholic Church. Daghan kayo nga mga membro diha sa lawas ni Kristo. Kinatibukan na siya. So, ang pagkakинatibukan sa Roman Catholic Church, ngadto ra sa ilaha. Pero naging ako siya nga, dili lamang ang Romana Katolika nagtuo sa iglesia nga kinatibukan. Maski ang mga Baptist, na ako na pamatudan sa Domingo, maski ang mga Baptist,
miangkon ka naman na itukod din ni Kristo. Ang pangutana, wala ka magbungkag, kung dili, mihoyon ka sa kumpodisyon na hugi. Nga di pabaro ganang nakidlang tubig ka man kanako, na uyon ka man na itukod din ni Kristo. Ang akong isubig na gitungkol ni Kristo ang iglesia sa Roma. Ang iglesia sa Roma, ang lokal na church sa Roma. Mo ka rin ng iglesia mong iproibahan sa ibang itukod ni Kristo ng apostol, kasi Kristo na naan, kasi ito sila maputol ang pagkala. Sa may bakako yung doa, si Kristo na nag-ingon nga dili ni maputol, o ikaw nga nag-ingon na naputol. Wala ayaw na Kristo dito sa Jerusalem, diba? O magsabi ka ng Jerusalem. Wala. Ang Roman Church, ang atong Wala lain nga mahatag na Yes. Ang ato is karaga saya pastor is karaga tingog ka na ni admit magpagkagad na tinukod ni Kristo ang iglesia alam Roma. Karon lingon man si Kristo na dili maputol. Ya karon ang pangutana nga lingon man ka kanang maputol. Karon ang pangutana kisa may nagsultis Ginoo. Kung si Kristo nga ningon nga dili maputol, kung ikaw nga ningon maputol. Kaya kung dili na kaning maklaro og tubag, so siguro para maghuman ta mo gusto ko matag another na pangutana. Kung dili na kayo klaro o ato ta jump up ta sa laing question kay ang klaro mo ang pangutana kay ningon na ka kung ato balikan no kung puta naman tayo record na ningon ka ka tinukod niya karon ningon si di para di brother po di pa matulog na ang binuo ni Kristo di maputol kunya nagisto ko ka na maputol so ang pangutana simple ra ang pangutana kinsa may nagstorya tinuod si Kristo nga ningon siya di maputol kung ikaw na maputol so dili ta magisgot sa kanang Jerusalem na church ngay mong giingon na kay sa ako nasabtan na Jerusalem may una niya naputol siya na atong Roma may mong buti pasabot so which is contrary na po para nako sa iyong pangutana which is very simply ang pangutana pwede rin ka man sa yes or no kay kung ingon ay ta the same yang question dili matubang kunya mo gyud ko mong sigbalik balik ko tubang o mo siya may makamuan. Lain na ako. Tana kay question kay what mo like ba ito ba? Ito mo niya po. Balikan ko. sige dahil sa pangutana Ako lang question lang. So, laing question mo kay di man gyud ni mo matubag ang pangutana mo kini. Kining Roman Church karon nga naa sa Roma. Dili ba na mo ang Roman Church sa first century? Kung mao, kung agian ko na dahil mo ang Roman Church karon na naa sa Rome, mao nang dito ko ni Kristo kay mao ra man dahil nila. Oo, dili. Ang gusto niya ang putol. Nganong ingon ka man naputol na niangkon ka man, gamao ka na karon ang existido nga Roman Church, moto sa first century. Nganong mayon ka man naputol, nga sa imo statement, klaro man, nga nisumpay, abot ka ni 2018 sa first century. Ang akong pagbigay, mortgage ang butang naputol na siya. Wala gilay. Objection, Mr. Moderator, ang iyang tubag lang, ang pangutan ng niya, kini bang Roman Church na nakaroon sa Roma, ma-organize siya ang Roman Church dito sa first century, ang iyang tubag, ang uyon siya. Nga naman Roman Church na putol nga, first century, dito sa Ito, nagpadayo pa siya. Kung sa ato pa, Mr. Moderator, sa ato pa, kinin-imo testimony, Mr. Claro, kung anay klaro, nga naman, mupadayo sa putlong nimo, klaro ka. Mawit na lang ang maong nga iglesia, matutpa ni Apostol Pablo, dagang mubiya sa pagtuo. Ang Mr. Moderator, wala ka magiging pagbiya sa pagtuo. Ang atong subject matter, dito ko ba ni Kristo dili? Wala di mga inugan nga lalo magbiga ko nga dili, gumikan kay naputol sila kay usa naman sa una. Gitubag ka na sa pangutana nga ang iglesia
Romana Katolika karon existido karon sa Roma, mao ba na ang Church of Rome, Roman Church sa first century? Dito magkako sa ato ba, nag-continue sa first century, niya po sa pagkasalitan. Bago na po karon na po, lapang-lapang Mr. Claro, lalo ka na nang imong tinubagan. Asa man yun, ang putol o ni padayon sa first century, kaya mo, Nagpadayon siya pero naging apostate church. wala pa na yun. Apostate, kung minangkon ka na, ito ko ni Cristo, what ay tapos din ako sa apostasy ni Spirit Moderator. Ang atong gitapigan na rin, gitukol ba ni Cristo dili. So sa atong pagpangutan na, ngano man na misopak man siya, sa proposisyon na hindi pamatutan, na ang Iglesia Katolik, gitukol ni Cristo, nangyangkon man sa gitukol. Apostate church rin akong tuwa. Mr. Moderator, wala tayo topic about sa Dili na lang na mag-isikot sa tanan diya sa Biblia, kahit kung na yung atong isikutan. Sige, mawala ka Ang nasa si focus kay mawala ko na atong objective. Mawala ko na atong subject or tema. So, ano mo focus? Kay kung mo focus taglain, o kung musimang taglain, masumpayan ako naglain simang, so dili ta makasinabot. So, ani ta sa kanaga balik ka sa kanaga straight ta ba? Pati ta buwag-buwag. So, karon mas wala itong pautanan ni Verapol na para masabtan din mo, para kung matubang di mo, o masabtan sa tanang mga naminaw na to. Okay, salamat Mr. Okay. Moderator. Follow-up question. Mingon man siya na ang Roman Catholic Church existido karon sa Rome, mauna ang Roman Church sa first century. Meaning, base na po sa iyang pamuong, ni continue gani from first century 2018. Tapos mingon na po siya karon nga naputol. Ang pangutana sa imong duha ka statement, asa na itinoon? Nagpadayon o naputol? Imo man nakagalingon na sa isay. Asa sa duha nimong statement ang has gusto o asa diya sa'yo. Okay, naputol siya ingon nga apostate church. Ibiya sa pagtuo. Pero ito ko na ni Cristo. Kung ano naputol lagi siya kay ibiya sa pagtuo. Pero ito ko na sa ni Cristo matod di mo ganina. O hindi yung sa Roma, ito ko di Kristo. Moro na ito Ay, tayo. ano Roman So, Catholic Mr. Moderator, the debate is Dahil over. ang Roman The Catholic debate is Church over. Why? hindi sa Ang Roma. akong proposisyon puribahan na ko ito ko ni Cristo. Kanang imo apostol, dahil na po nagagalit. So, meaning, ang debate, di oyo na siya sa proposisyon. Kung ako may debatehan na ito, Dahil ang Naglaro naman. Catholic Church hindi sa Roma. Is ako ay sa Roma, kaya hindi ko magkakaroon last, hindi ko kanang sa Roma, tinukod ni Cristo. Pero, ang sabi ko is, tinukod ba ni Cristo? O dili? Mauna na topic karon. So, focus na sa topic. Karon yan ko naman ka. Dili ka naputol, wala. Simple na tayo. So, wala ni problema sa inobin mo. Next topic na. Atong wala. Ang atong topic karon, dinukod ba ni Cristo? Which is, di oyon ka naman na tinukod, pero naputulan. Pero naputol. Marko na. Kaya ka ba ha? Yun, ka sa mabibati ka na to. Ay, record ka naman. Ang ilan sa putol, next topic ka na po. Pero putol na na siya. Ang Iglesia sa Roma, mo ang giwali yun. Pero ang Roman Catholic Church, Mr. Moderator, Ay, hindi ko na nga. ito naman sa ganina. kung dahil na gani ang Ang Roman Church ka ron. Ako kalintang. Ako may nangutan na. Hindi ka kautan kay position ng Ako may nangutan na. Ako lang nangutan na. Objection, so sa Pero hindi na ako question na to. sa Ako ba si Brad? Oo, matubak siya. Ano siya? Oo, kaya ako'y magutan na. Ako matubak. Pero ako magutan na. Oh, ginagawa ka kanina. Asa tumunta na yung Ako magutan na mo ni kanina. Di angkon ka naman kaganina, kining Roman Catholic Church karon na sa Roma, mo ni ang itukod ni Cristo na to first century na Roman Church. Imo nang giangkon, o giangkon niya mo itukod ni Cristo. Ang atong kape, tinukod ba ni Cristo dili? Niangkon ka naman. Ano nakikidebate ka pa man ako? Pagkakit ko yun dahil na ang Iglesia sa Roma, lahi sa Roman Catholic Church.
Hindi naman itapos ka itong lahat pa na sa dili. Ang airport Hindi nila. ako na naman sa dili. Sa pangalan lang daan, dahil na. Kung usap sa airport nila, pangalan sa usap na sa lahat na siya. Klaro sa yan kay ikaw na niangko na sa kanila nga ang Roman Catholic Church karon na nasa Roma. Then same ra na sa Roman Church nagituko dito sa ang first century. Moro man ang atong diskusyon sa kulto. Tinuko dito sa dili. Tinuko man ni Kristo. Ngano nakidebate man ni kagato. Ano yun no sa tinuko ni Kristo. So, that po is, klaro kayo ko kanay, Brother Paul, Pastor Claro, regardless naman ko na putol o nagpadayon, ang pinaka-importante ato sa subject matter is tinutod ba ni Kristo. So karon, di-answer ba ka? Pero lang sa siya, may kanang tinuod siya sa first century. Pero naputol lang. Pero pag ikaw ang Brother Paul na, pero tinutod ni Kristo. Yan ang puno ka. Subuti pa sabot na tukma sa subject matter na ang Roman Church at tinutod ba ni Kristo? Mauna itong subject matter. So, napunto ka dito napita. So, karon naay ng Nelson si Father Paul ko gano'n magpadayon paman kundi nga, di mo yun naman ka na ang Roman Church, ang Roman, sinukod ni Kristo. So, regardless sa pagkakanang imo ni mga, pero lagi naputol. So, hindi na tangis ko naputol ka ng specific lang ba? Specific lang pero kung ato pa lang po anong pohon, ato na nga may sugay. Lain na siya na topic ko. Lain na Sa putol ba wala? Pag nagkaroon na ito sa mga tinong ko ba rin kitulit? Ngayon ko ba sa tinong ko? Kasi may ako diskatan. Hindi ko yun naman din siya. Kasi pa yung galing na Roman Catholic Church ba natin tayo di siya sa Roma. Ngayon daw, Roman Catholic Church. Di ako yan si Gilbert, is Iglesia sa Roma niya. Naiman ang Roman Catholic Church, na ang Iglesia sa Roma. Hindi ka Iglesia sa Roma, wala yung dito ko ni Cristo Jesus. Kung mag-usap na kalikan, Pero lain na sila doon. dahil na doon. Tapi kung nagulat yung mga Roman Catholic Ang Iglesia sa Roma. Mau ba ni Iglesia dito sa Pwede? Kaya kung ano naman, ito ba ito ni Cristo? Ang iyan ingon, naputulan. Ang Iglesia sa Roma, naging Roman Catholic Church siya. Sabihin ko kayo masunod Biblia, saan nga Ito na na-topic. Dahil na po na topic, Roman Church, nagito ko ni Cristo, mauban ang Catholic Church. Ang Roman wala ka ang Iglesia sa Roma ang yun. Malagi, dito magnaganagi. Lahi ang Iglesia sa Roma, lahi ang Roman Catholic. Review. Kasi ako kanila, pupunta na ni Brad Paul na galingon siya na kanang ang pasabot sa mga kailapon ang maugaling Catholic, Roman Catholic, Catholic ko mao na karaputol. So topic na naputol ba dili? Pangingon ni Brother Paul yan sige. So, ibutan ka na putol. Pero buto ka na tinukod ni Kristo. Kaya pa man di balikan. Pero pati nagtapos ito kay ditandong na tinukod na tinukod ni So, brother, Kristo. ang pasabot ganyan, ang Iglesia sa Roma, lahi ang Roman Catholic Church. Doon ang pasabot. Kung nalaman tayo 30 minutes, di ba? Talibang na sa Okay, sabi ba pa sa 10 minutes pa? So, di, basi tayong pabutan about food, kumukuan. Kaya nagsisiguro ko putol kanina, naputol na Facebook. Wala na ko na-continue ang Facebook. Lahi naman, di naman mo connect sa kuwan, sa mic. Pero sa YouTube, nagpadayon raw sa kuwan, gini sa itong apps sa Facebook na aga kita sa Facebook pero sa apps sa tungkuan sa YouTube pwede rin lang ako ma-replay dito mga wala man nagbuka ang YouTube. So one nga kung sa YouTube ka mas kayo siya dito. Okay, so mata tayo na muna si Pastor Claro Magallanes sa Baptist Church.
Kaya last kay si Father Paul Alimas sa Catholic Crusaders. Okay, so ano sa mga 10 minutes? Sige, Pastor, okay. So, daghang salamat. O, dito kayo atong na-discussion karon. Na ang ako nga summary karon, mao nga ganina ang atong topiko is Roman Catholic Church. Sa daghang sa discussion, basa ni o nagsulti ni Brother Paul nga kining iglesia sa Roma iya sa Ginoo nga iglesia. Wala akong mo-deny ana. Ang akong gi-deny ang Roman Catholic Church. Kung pananglitan ningon siya nga ang iglesia sa Roma, mao karon ang Roman Catholic Church, tinuod ang existence nagapadayon lahi na siya ang Roman Catholic Church. Kung mag-isikutan niya sa legal, kung mausap na ganin na ang pangalan, lahi na siya. Bisa raw pariya sila o naan makita ang ilang existence, pero mausap na ganin ang pangalan, lahi na. Sa langka, letter o sa word. Dutan ka sa lahi na. Lahi na sila. So, mara ang pasabot mga kaigsunan dili na ang Roman Catholic Church dili. Siyempre, ako may negatibo, ako may bubukag, no? Dili akong role. Mga suko, pero man ay akong role. Na ang Roman Catholic Church lahi sa iglesia sa Roma. Magtanong di pangutana si Barpol Ginadula pa laing mga iglesia gawa sa iglesia sa Roma. Kaya yan ipatutaan nga hindi nga iglesia sa Roma mo ay nagapadayon. Ito nagapadayon na siya. Pero ang existence karon na lahi naging Roman Catholic Church siya. Dili na siya ang gisulatan ni Pablo nga iglesia sa Roma. So, mato ang lintungan na yun sa gisulti na ko dinhi nga tining iglesia sa Roma, paano ko mo dinaya na tinukod na ni Cristo Jesus? Ang akong gidinay, ang Roman Catholic Church. Ano ba? Diya sa kasaysayan, lahi na ang iglesia sa Roma o sa Roman Catholic Church. Lahi sila. So, bisa-bisa kung ito na ito, kanang lahi na nga pangalan, lahi na sila na existence. So, ito ang i-discuss karon nga din usahay na magay mga gitawag o loopholes, mga butang diligent masabtan na yun. Pero akong ipasabot yun dito na mga kaigsunan ang Roman Catholic Church. Bawa na siya na putol dili ang iglesia sa Roma. Okay? Lahi naman na sila. So, dagan kayo mga tukid rin sa Biblia nila sa ilhanan sa pagkasimbahan. Ilhanan sa tinukod ni Cristo. Doon na daghang mga ilhanan. Ang gisulti ni Brother Paul, wala na yung Catholic, ang pulong Catholic, nga diin mao'y nakapadayon kini nga iglesia. Pero mga kaisulan, ang maong na pulong Catholic, hindi masabot is universal. So, dili lang ang iglesia sa Roma o universal church. Dagan po, walang sa kasaysayan, nasiyak na sila. So, sa dagan sa panahon, walay balik-balik na ko pirmi, magsulti kay gibalik-balik na ito nila sa kuha. Ganina may tungkol sa relasyon sa iglesia sa Roma o sa Roman Catholic Church. Wala na sa dagan sa panahon, naging Roman Catholic Church siya.
So, lain na siya sa iglesia sa Roma kung buot una-unaon. Kani, ang mga pagtulunan diri sa iglesia sa Roma, ihatag ni Apostol Pablo o diha sa Biblia, lain na yun kung buot una-unaon yun ako kayo yung kalahian. O di kayo kalahian ang gisulti diha sa Biblia. Pero mga mga kaigsunan nga ang atong kaluwasan, ako na ibatin, wala yun diha sa iglesia. Naagyan diha kang Kristo Jesus. Sumala sa gisulti ni Apostol Pablo na kitang tanan na anaa diha sa pagtuo. Anaa kita, membro kita sa lawas ni Kristo. So, manay pumatudan ako sa sunod Domingo na tining lahi nga klase na Universal Church na tinuod yun nga kinaiya sa pagka-universal yun. Tinuod yun nga pagkakatoliko or sa kinaiya sa pagka-kinatibukan na simbahan. So, ang ingon niya Apostol Pablo, kitang tanan diha membro sa usa ka lawas. So, sa mga paagi, mag-membro ta diha sa usa ka lawas kung Roma Katoliko lang. Roman Catholic Church lang. Na ay Greek Orthodox, ay Pilipinista, wala sila lang. Ang Roman Catholic Church, musulpak din eh. Sa gisulti ni Apostol Pablo, kitang tanan. Mga Hudiyo, mga Krisyano, sa dilihan ng Romano. Mga Hudiyo, Krisyano, mga Olipo, mga taong gawas. Nabatismuhan. Ngato sa usa ka lawas. O kitang tanan, ipatubo sa usa ka espiritu. So, mga kaisunan nga, ang maong na Roman Catholic Church, wala yun makapasar din. Kung isigutan na ito, ang kinaiya sa kinatibukan, ang kinaiya sa pagkakatoliko, ang kinaiya sa ingon nga kinatibukan ng iglesia, wala yun makapasa. Tumala sa gisaysay ni Apostol Pablo, ay restricted naman sila ha. Dili man ma-appeal lang naman. Sa mga Baptist, appeal bisag lahi ang relihiyon. Kung maski ang mga Katoliko nga nagtuo kang Kristo Jesus, appeal diha sa Universal Church. Pero ang Katoliko, sila ra. Wala po tamupan. Wala po kumandali itong bibulag sa ilaha na Greek Orthodox. Sila ra. Pero sa mga Baptist, tanan, 3 minutes. Lakit ang tanan. Katoliko nga nagtuo kang Kristo Jesus. Siyempre, diha sa inyong pagbunya sa bata o malipot, pero pag dako na nagtuo sa kang Kristo Jesus, kitang tanan, usa diya sa maong dalawas. So, wala'y ihig na relihiyon. Kundi ang atong pagtuo diha kang Kristo, ano sa iyo sa Apostol Pablo, diha kang Kristo na angkon na to. Ang tanan mga panalangin nga espiritu hanon. So sa usang bagay na nakatanan niya kang Kristo Jesus, so diya yun sa atong pagtuo nagtuo kanya. Yan hindi Roman Baptist nagtuo kang Kristo Jesus. Tuliko nagtuo kang Kristo Jesus. Mga Pentecostal nagtuo kang Kristo Jesus. Mga Protestante nagtuo kang Kristo Jesus. Wala hindi pasabot sa universal. Tuwa ka pasarang Catholic Church sana. Kumikan kay sa ila. Sa ila, yung pumunta na kung pinuod na sila nga ang isulti ni Apostol Pablo, kita man tanan nga anaa diha kang Kristo Jesus, gibautismuhan ngadto sa lawas. Lato pa kung matutunan tanan niya kang Kristo Jesus pag-usap na dito sa langit. Dili yun atong pagkakatoliko niya atong pagkabaptist. Dili atong pagtuo atong relasyon niya sa Ginoong Kristo personal. Kumana niya pasabot niya Apostol Pablo. Ang mga Katoliko sila na. Wala mo tangupan. Pero ang isulti niya Apostol Pablo, anan. Dili right ka mo ka. Anan. Muna ang
gitawag og universal church. Nabautismuhan kita diha sa usa ka lawas. Kadi mao ang iya nga iglesia. Gawas lamang yan kung wa mo to kang Kristo Jesus para sa na Kristo tao lang. Hindi na mapil. Hindi na mapil. Ito nagkong nga si Kristo Jesus Diyos yun nga atong magluwas. So, bilira! Ang Romano Katoliko nagkong ang Kristo Jesus, hindi na mga baptist. Tekahan kayo. Kada silang nagkong ang Kristo Jesus, mo na inang membro sa tinuod na Universal Church. Gabin, alam na to, ang garantiya rin yun, mo si Kristo Jesus. Parang yung garantiya, dili yun ang yung pagkarumano Katoliko, dili yung ang pagkabaptist. Kaya kitang garantiya kang Kristo Jesus na usa. Usa kalawas ni Kristo. Mo ito yung atong garantiya, magkanto kita rito sa langit. Kaya kung ang inyong saligan yung pagkarumano Katoliko maluwas mo, supak na dili sa Biblia. Supak ng Apostol Pablo. 10 seconds. So, wala mga kaisunan, salamat kayo sa giyatan ay gayon o inaot nga ang kamaturan din mo ay mo patiba ko sa dagang sa lahat mga spread po. Okay, time. Okay. So, kalimutan sa affirmative na ribatan. Sige. Okay, daghang salamat no sa atong gatekeeper, sa atong moderator na nindot tayo nga pag-handle niya sa pag-moderator sa diskusyon o sa ako pinangga na mag-umpigalan na ako si Pastor. Claro, Magallanes, tinaot na mag-continue na ato pag-abi ko kayo no, at isa managlahi sa mga kahawagan. Pero nagkaiusa kita nila sa tumo o tuyo nga mangkon o ato makaplaga na kamaturan. Sa tangang nga mga sakop ni Pastor Caro Magallanes, din sa kaninyo, o ansure sa inyo, labi na po ni Pastor Caro kung sa akong papanunti no, na kung ano mga akong miskin sa kaninyo. Taura ako masipyatan. So, sa mga pamahayag ni Pastor Claro, huwag yun siya magbungkag sa kapit. Ay, ang iyaon taning posisyon ini, nasupakon na ang niya, nga dili si Kristo ang nagtukod ni ini Catholic Church, mamaluntan niya iyang baruganan. Pero, mamipong ko sa iyang mga pagkuba, noon man siya pagkuba, siya man noon, iuyunan o siya na kayo nagsulti, nga, itukod ni Kristo. Ugang rin kayo na putol man lang lagi kuno. O dili na mo ang subject matter sa among diskusyon. Ang among diskusyon, tinukod ba ni Kristo o dili. Ang man siya, na tinukod ni Kristo. Dahil dito lang lagi kayo naputol. Dahil pagkaputol, lahit na po nakatapi. At ito na siya diskasa, naputol ba yun na wala. For the meantime, nagpabarog ko sa affirmative side o ako nila na primahan. Sa primahan ako, nga bisan gani, ni Mr. Claro may uyon sa kamaturan. Ang last question ako kang Pastor Claro, anong pangutan na maupili? Kining Iglesia Katolika Romana na existido sa atong panahon na naakaroon sa Roma, mao ba niya ang Iglesia niya itong 1st century na bitukod sa atong Ginoong Kristo? O yun man siya. O yun siya. Pero ito ka sa iyang mga statement, na ang iyang kaugalingon ng mga statement, iya naman pagsupakon. Muna nga, hindi punta ang pangalan ni Mr. Claro. Kay Claro. Hindi punta na napuyan na sa iyang ginabuhi. Eh, kita lang man yun nila. Bakit Claro kayo tayo ni Karon? So, giklaro ni Mr. Claro nga ang akong statement sa pagpabarog nga inukod ni Cristo, i-admitir man niya.
Ano sa mahitabo ka doon ay debate kung ang both side, doon ay panasarupakit. Pero panayin mo, nag-aatman, yun na sa imong ipamarot sa pamay laganan. Ganiangkon ka naman. Sa mga nga lining kagabion, maingon nato nga na-failure, napakya si Mr. Claro sa iyang pagguba sa kamatuuran nga ang Iglesia Katolika gitukod yun din sa atong Ginoong Jesucristo. Galing kay daghan lang sa kalipay. Ang inalipay mo kini, kung saan naputol ko, no? Isa may tuuhan na nato. Sa dihang gitukod ni Cristo ang iyang simbahan, nanaad siya. Nadili yun kini maputol, walay makadaog, walay makapildi. Bisan pa kamatayon. Bisan pang dahom sa inferno. Ang inferno mo ang pinaka-powerful na dahom, na lamunon niya ang mga tao kahitang para mamatay. Dili na makaputol sa iyang simbahan. Nga naman, walay makaputol sa gugma sa Diyos sa iyang simbahan. Roma 8, Kapitulo 37, versikulo 28. Dili hinoon taliwala ni ining tanan, mahingpit kitang kadaugan pinaagi kaniya na nahigugma ka nato. Kay makasiguro ako na walay bisan unsa na makapahimulag ka nato gikan sa gugma sa Dios. Bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o ang mga langit ng pamunuan o mga gahom umabutang karon o mga umaabot kat kapanahonan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala kay bisan unsa ka binuha na makapahimulag ka nato sa gugma sa Dios na naato pinaagi kang Jesucristo na atong Ginoo. Walay makapahimulag ka nato, walay makaputol ka nato sa atong kadugtungan diha sa Dios. Ang Iglesia unsa man, Colosas Kapitulo 1, versikulo 18, Christ is the head of His body, the church. Koneksyon man ang lawa sa ulo, na may makahimulag sa Iglesia sa ulo nga mo si Kristo. Wala matupad sa Pablo. Apan miingon si Mr. Claro, ikotlo niya itong versikulo niya sa Roma 10, Kapitulo 11, versikulo 20, ato nang basahon niya ng Kristo. Tinuod ka na, diputol sila tungod kay wala man sila butuo. Apan wala tapot na tungod sa imong pagtuo. May na, diputol na, kay wala. Kaya kayo na nahorotan ng pagputol. Na ay nagpabilin na wak maputol. Sumigling, ang giingon ni Mr. Claro, nga naputol ko, iya man di general nga naputol ka na. Nga naamay wak naputol. Kaya si Kristo maingon, nga wak may makaputol na naman. Kung may saad ni Kristo, Mateo 28, versikulo 20, magauban mo kaninyo sa tanang mga adlaw, antod matapos sa kalibutan, kung naputol tinood. Mahagbong nga si Kristo bakakon, o si Mr. Claro, mauna na ito si tinood. Hindi man natutuungan si Mr. Claro. Ang statement, sopak man, sa ipangungong sa Ginoo. Mauna na kung maglaruhan ka niya ini, kung nakita ka kamatuuran, ang kamatuuran na gitudlo sa Ginoo atong tuuan. O dili ka matuo, limisan kinsa na tao na nagpadayag o kamatuuran, apan isupak niya ang statement sa Ginoo. O kaya si Mr. Claro, wak manggitahimo sa pagsupak. Di ba, ang iyang nahimo, ang pag-uyon. Yun siya. Nakinig Iglesia, tinukod ni Kristo. O mauna ang subject matter sa among debate. Mauna usbon ko na palpak si Mr. Claro kaya iyang pagbungkag sa proposisyon na akong ipamatutan. Dito naman yun sa exposition mo ato. Ang tao gani nga mo divert na sa right issue o dili mo tunong sa issue meeting.
Wala siya makasabot sa active na yan din sa among listasan. Deklaro man ang subject tinukod by the Christian Faith. O ini kagamiton, makaingon ako na akong napabarog ang kamatuoran. Ang mga ebidensya na akong ipang presentar, huwag ibig sa nosang gisupa. Dili sa klaro. Diba inyo na dungo? Wala din siya monitor sa mga referensya, mga dokumento ba akong gidala. Meaning, wala siya kapasidad na supakon ang libon na kamatuoran na akong ipabarog. Kung kay libon man kini, wala siya kaasdan. Kung niini, niluhod siya sa kamatuoran, pinagi sa pag-angkon na tinukod ay na simbahan ini Iglesia Katolika. O sa tanan na laminaw, sa mga Katoliko, mo kinang kamatuoran. Mau kita mga Katoliko, magpatusganon kita, hukta nato kining atong pagtuo. Kaya bisan gani si Mr. Claro, niyan ko naman, na pinikitukod sa atong Ginoo Kristo, uganin lang, doon na pa siya ay pang-alibay na kininaputol. Noong time, welcome siguro, magkatapi kami, kulang putol, wala. Aron nga, mahingpit na doon na iyang pagtuo na maupin ng iglesia, kasi yung mag-alibayan na naputol. Noon na, next topic siguro, pwede discussion lang, tama na ini nga, ako na ngayon po pasensya no, in case na sa ako pagsulti noon, medyo masakit usahay, pero kung doon na tayo pagpaubos, unawa pa sa kamaturan. So kita mga Katoliko ni atas tinor na simbahan, even si Mr. Claro ni prueba ni ini, ni amin ni ini na tinoko din ni Kristo. So magpamilin kita, ni simbahan na, kung po'y anato ang matarong, balaan na pagkinabuhi sa simbahan. Kasi Mr. Claro, ay may pahitas kong manlata. Mag-almost tayo sa simbahan. Ito kita mga cultures. Kung giingon ni Mr. Claro na mapahitas kung kita, mapasigar mo, mapaubos kita. Kung sa atong pagpaubos, atong tunan ang kamatuoran. Kaya ang mapahitas kung lamang ang dili mo dawat sa kamatuoran. Apan salamat na si Mr. Claro sa iyan dakong ang pagpaubos. Miami ko siya na kining mong iglesia, Iglesia Katolika, inukod sa atong Ginoo Kristo kung sa kini kadaugan sa simbahan ng Katoliko na bisa ng pastor sa baptismo pinangkay na ginigitugo ni Kristo. May gabi, ugahan salamat kay salamat. So, nito tayo na discussion ng brother and sisters. So, umaabot, kanil po ninyo karong martes, pamatod abot ni Pastor Claro Magallanes nga ang Baptist Church mo itinuod o gitukod ni Jesus Christ. Okay, okay, so wala ni tumot ang ilangkot. So, pasensya na dyan tayo na huwag lang kung kamay ang katong first nga kuan singanik. First nga sa Facebook or sa YouTube, okay ra. Dahil ka may comment, nagkatawa na lang sa pag-comment. Okay ra, Pastor, ang matawan? Okay. Okay, dahil ingon sa rin nga, basta mo to, ako to balik, Pastor, na pinila akong ganahan nga statement. Ika ni Roselito Gomez Sobtinente, ika Pastor, pagtukod na lang sa Catholic o Catholic Baptist Church. Kinasko na. Pakuro na ng gurugan. Ang sino, Catholic o Baptist. Ayan, apay Brother Christopher Barquilla, sayo man si Pastor Sayang Barog. Dapat ingon niya ang Catholic Church o Baptist o Sara. Doon sa manifest story. So, mga na mga comment nila, pero ganun ako pagkakal ko, nagatawa ko sa mga comment nila dire sa first na video sa Facebook, pero naadya sa kuha, naadya sa YouTube, inyong makuha, wala ko tukol kung sa to ang app sa Bisdak Radio. Okay, so, na, mga pangapahayag, talaga? Salamat. Parting words. Parting words na lang kay basta karong Martes pagbuta rin nyo ang sumpay aning ilahang lantugi karong Martes kay pamatun na lang po ni Pastor
Karo Galianes nga Baptist Church may tinuko ni Cristo. So I'm sure we gonna see Brad Paul, hindi na mga Paul. Supakon to. Pagsupak. Yan dili tinuko ni Cristo. Okay, so mala sa mga ebidensya. So karon kay iuyon mo si Pastor Claro, next, I'm sure doon naging pagsupak. Okay, so isturahan ko muna itong Roderico sa observer. Ay, nagkitiga, salawatan, ito kayo ang gatapit sa katpunan. Anyway, sa sunod po ko na to, mas mahanay pa yun na to, mas maklaro ta sa itong objective o sa itong subject matter. So, ang importante is natay nakatunan sa mataga, happy na to. So, ako mga mabutod-sunod po, magmatukan tahan. Martes ako na. Magya po si Brother Paul o si Pastor Claro Magallanes. Si Brother Paul. Pagkita salamat to sa inyong padayon na pagsuporta sa atong programa din sa Vista Radio Line na ipanadiyahan ni Brother Irwin Ibareta sa atong mga DJ din sabi na sa atong moderator, Brother Agapito, GR, o labas na tanan, Brother Pastor, at lalo mag-ato mga sa Igsoon, kay matod kami, isa lang maganda. So ato ni ang simbahan Katoliko is Katolik kami ni giatos po na ang tanan. So nato ang tanan sa pagtuo sa atong simbahan Katoliko, wala rejected din. Kita ang tangan, iya pa sa Ginoo, there is only one path, with one shepherd, maayong gabi is ang pastor mo, Carlo, para niyang mga membro o paselo, amin na tingal niya sa among pagpanood, pinakapasakit kami, kapag pasensyain ninyo kami, o God bless sa tanan na naminaw, nagpadayon sa pagsubaybay sa atong programa ang Diyos manalangin ka natong tanan. Okay, what's up? Okay, salamat sa pag-imbita ka na akong Brother Erwin. Hindi nga programa akong isip nga dakong oportunidad. Kung nangingon nga, ang purpose din dinigit pagdaog sa debate. Akong purpose din is makapresenta sa kamaturan. Subo nga pala doon, para sa ako, sakit. Sakit lang ko nga makapasakit ko lagi pagdataw. Sakit tayo. Apan, saan naman nga mamayan ang kamaturan o masayang sakit makaayo mabuhay, makaayo. So, wala din ko ibarugan nga diin nga akong ibarugan bagay. Ano yung diyak ang Cristo Jesus na wala yung religion mo na universal church na kami tuhan. Salamat po kayo, Brother Paul. So, sa iluan na po ko sa akong mga kaigalaan, dapat yung mga nagkakaisyon na dito Katoliko. Sa iluan po, makapasakit ko sa inyo, ang matag-usakan na ito na amantay kagalingon na panghukom. Pero malamang ang garantiya na ito at kang Cristo. So, dagan kaya sa amin. Okay, salamat mga brothers and sisters. So, aral ko sa closing prayer number. Okay, Pastor. So, salamat kayo, Diyos, ni Agnes. Salamat kayo mga pulong, na pahayag sa maturan. Yun ako ikaw mag-aabang sa matansa. Salamat kayo ng oportunidad. Kung ikaw na magkapalalaki sa Diyos, padayon sa maliging legislation, pagkang Erwin, sa mga kawan nila, diyan sa mga registration. Ginawa mo diyan kung ikaw magkawan sa kanang, kung isang mauli, magkapantay ka na mo sa namanas ka na. Kung Diyos ka malana, kung naman isalig ka ni mo ang tanan, o ginawa ikaw ang tanan. Ang gibuhat ka ba? Isalig ni Ampo, kung sa mahal ngalan ni Cristo Jesus. Amen o Amen. okay, so salamat sa tanan ng mga